When I was assigned at the St. Joseph Cathedral, I have encountered experiences on the sacraments, especially the sacrament of baptism. I can always discover that names of the children to be baptized are names after the combination of father or mother or lola of a mother or lola of the father, no? Kunya ang uban sa almanaki, ang uban sa kalendaryo. There was once a child baptized. Ang pangalan niya Gregory Ike. Ang yang manghod Dave Irk. Ang babae, Maria Jinky Darling Y. Berishu. Unya, napagi combination, Josa Lita. O sa man siya, combination ni father sa papa o mama. O sa man ang Josa Lita, ingon siya, ang papa, Judito Sanchez, Josa, Judito Sanchez, ang mama, Lilang Tatoy. Josa Lita. Judito Sanchez, Lilang Tatoy. Ang ikaduha, unsa man na, Lori Chris. Lori Chris. Unsa man na siya, kombinasyon sa mama, inahan sa akong papa o inahan sa akong mama. Unsa man di ay, ang inahan sa akong mama, Lorenza. Ang akong inahan sa akong papa, Crispina. So, gi-combine Lori Chris, Lorenza Crispina. So, muna ang akong mabunyagan, no? Klase-klase ang mabunyagan. Napoy mga karaan, Boy Naventura, no? Boy Naventura. Makaingon tag, babae ba ni o laki? Kay letter A ang katapusan. Pero, pagsangod na sa iyang nickname, Sinong Tura. Boy Naventura, no? So, napay gitawag, Bienvenido. Bienvenido. Ignacia. Gikan sa mga santos, no? Antonio, Angelito, Concepcion, Francisco. Their names are named after the saints. Naibag-o po, SIM card. Unsa ang SIM card, no? Grabe, SIM card ko, no? Kung sa may kombinasyon na Simplicia o si Carding, no? Simplicia Carding, no? SIM card. Way klaro, no? Napon si cellphone, no? Cecilia o si Ponciano, cellphone, no? Isa kung saan lagi maunaan. Tingnan sa mga anak, sa Kawasaki, binuang na. No? Kanang mga nakabana og Japanese. Nakabana og Japanese. So, sabay gusto ni mo ini, ibidita, holy water o gasolina kay Kawasaki. No? Napay mga klase-klase nga pangalan. Kining dinis ka barbaran, daghan na kay mga grabe ka, mga modern nga mga pangalan. No? So, look at your names. Our names have meaning. Example, Michael, Mikael, protector of God. Gabriel, Gabriel, messenger of God. Raphael, healer or consoler of God or comforter of God. Kumingon kag Emmanuel, Emmanuel. Muna gitawag nga, God is with us. Roel, my name, Roel. Roel.
friend of God. I-research niyo na, no? Friend of God. Raquel, sige katulog, no? Raquel, no? No, mo na siya. So, makita ni mo nga ang pangalan na imining. Unya, napoy nagpabunyag, ang pangalan niya, Dom Dipin. Ipangutan na siya, asa ba mo kikuha na sa almanake? O sa cellphone? Dili, pader? Asa man na? Sa kalendaryo. Kalendaryo sa Katoliko. O sa may pangalan niya, Dom Dipin. Tapos pagtanaw, May 28, karon Dom Dipin. Nataas man kaayo pangalan kay natao di siya sa Domingo de Pentecostes. Kanya gi-abbreviate man na Dom Dipin na siya. Dom Dipin. Taas man siya Domingo de Pentecostes. Ngayon sa sakto ni kay Katoliko ni. Dom Dipin. Domingo de Pentecostes. Today, May 28, is the first day of the Pentecost. Ganong Pentecost man? Because the word Pentecost comes from the Latin word penti. Penta, which means 50, which means 50, no? From the resurrection of Christ, we count April 9, the Easter Sunday, resurrection of Christ, until today is the 50th day. 50. Usa man ang 50. Muna ang Pentecost. 50 ka adlaw human nabanhaw si Jesus. 50 muna gitawag karon Pentecost Sunday. Unya, ang Pentecost Sunday, kung naminaw mo sa readings, is the sending of the Holy Spirit upon the apostles because they are sent by God to continue building up the kingdom of God. The proclamation of repentance and forgiveness should be preached in every house, every home, every community, in church and government. The proclamation, the message, forgiveness, and repentance. Ipadala man sila. Last Sunday, di ba, we have celebrated the ascension of the Lord, ang pagpasaka ni Jesus sa langit. Ningon siya, biyaan tanamosa. Farewell to you, my friend. I will return to God, my Father. But you should not worry. I will send you the Spirit, the power of God. The power of God. The strength. Ayaw mong kaguol, bisag tuwaan ako sa langit. Kay ipadala, diha kaninyo ang Espiritu sa Diyos. Ang Espiritu, the power of God. Muna, ibalas Sunday, Ascension, pagsaka, mabitan ng mingunta nga, muadto ta sa sementeryo, kay 40 days ni Mama. 40 days that reminds us of the Ascension. Gikan sa pagkabanhaw, hangtod sa Ascension, that is the 40th day. Gikan sa pagkabanhaw, hangtod sa Pentecost, 50 days Pentecost, muna ang gatag sa Espiritu Santo. Klaro, masabtan, very clear sa ato, no? Munang Pentecost 50. Ipanganlan niya Dom Dipin, kay gi-abbreviate kay taas kayo. So careful mo sa mga pangalan ninyo, no? Pangalan nga aduna siya religious meaning sa atong kinabuhi. Okay? So unsa may nahitabo karong pistaha. Mao ni ang dako nga pista sa simbahan nga Katoliko. Pentecost. So tuwa na si Jesus ngadto sa langit kay nikayab siya, nisaka siya, uban na siya sa amahan. So
He is seated at the right hand of the Father. Di ba? I believe in the Holy Spirit. Akong pasahog balik diri ha. Ingon din last Sunday, He ascended into heaven and is seated at the right hand of the Father. Naglingkod na si Jesus sa langit. Sa tuo sa iyang amahan. Unya karon, ingon siya, ayaw mong kaguol kay ipadala nako karong Domingo ha. Karong Domingo ha, May 28, Pentecost Sunday, ang Espiritu sa Ginoo. Unya, mingon man ta dinhi, I believe in the Holy Spirit, the Lord, the giver of life, who proceeds from the Father and the Son. Ug mao kini ang act of ang atong profession of faith. Nagtuo kita sa Espiritu Santo, naghatag og kinabuhi og gahom alang kanato. Klaro sa atong profession of faith. Karon, i-describe nato nga the Pentecost is the Holy Spirit is the source and fountain of strength and holiness. Strength, holiness. Take note. The Holy Spirit is the fountain of strength and the source of holiness. Nganong may ko, kusog. Nganong pagkabalaan. If you listen to the first reading from the Acts of the Apostles, the Holy Spirit is being described. The Holy Spirit is like a strong, mighty wind. Oh. Dili lang siya basta-basta nga hangin. Ningon siya din strong, mighty. Sama siya sa naghaguros nga hangin. Gamhanan nga hangin. Dili makita kay wala siya unod, pero spirito sama siya sa hangin. Kusog nga hangin. Nga bisag asa siya padulong sa east, west, north, and south. There is really power. There is really life. Og mao kana ang gitawag nato strength. Strength. Kusog. Karon, who moves you to attend this Mass? It is the Spirit. Makaabot ka ta dinhi kung makaabot ka ta dinhi kung wa tay strength? No, we cannot attend this Mass. By the power of the Spirit, we are able to attend this Mass, and we are able to walk, to wake up, to eat, to swim, to run, because of the power of the Spirit. From the Acts of the Apostles, the Holy Spirit is the source of strength, the fountain of holiness. Strength. Strength. Nindot kayo nga explanation sa gitawag nato Espiritu Santo. Okay? Nganong kamaumang kamusturya, I am able to speak because I am powered by the Spirit. I am able to listen because I am powered by the Spirit. I am able to share, to offer, to contribute, to distribute, to touch, to affirm, precisely because I am powered by the Spirit of Jesus. Mao nang mingon ta, kompleto ng atong pagsaulog karon sa Trinity. This coming June 4, mao nang gitawag Holy Trinity Sunday. Holy Trinity. This coming June 4. Mao nang ang usa ka Ginoo, Father, Son, and Spirit, three divine persons in one God, that will be this coming Sunday. Trinity. I-explain ra na nako next Sunday. Unya karon Espiritu. Tanawa ra ng manguros ta.
Father, Son, and Spirit. Nay, usa ka manibahay nga akong ipangutana taga Las Nieves. Nasahin kong Las Nieves bago pa ko nga pari. Pangit pa ng kalsada sa Las Nieves sa una, pero karon nindot ng kalsada. Musod ng Batsidor. Dito ko sa usa ka chapel nga pinakabukid. Akong pangutana, tay, unsa may kahulugan nimo sa panguros? Napoy iya, ningon siya, inini pader. Hinumdum bitaw nga ikaw gutomon. Palihok ka ang duha ka abaga aron ikaw makakaon. Sakto po daw. Hinumdum bitaw nga ikaw gutomon. Palihok ka ang duha ka abaga aron ikaw makakaon. Iya po to. Mangutana ko sa sing anak. Ini pader, lahi po ako pader. Ang amahan ko no din sa ulo, kay kung magproblema ko ng amahan, maglingo-lingo na. Ang anak ko no din dapit sa tiyan, kay ang anak ko no, muuli sa balag tinggutom na. Oh, iya po to. Nga isa. Nganong amahan din because the Father is the planner. Isa nagplano sa kaluwasan, di ba amahan? Nganong ang anak din man sa dughan? Because Jesus is the perfect embodiment of the love of God. Sama sa gingon sa Biblia, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. Kung kinsa tong mutuo niya, makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Father is the planner. Jesus, the second person of the Trinity, is the lover. Lover. Holy Spirit, yan din naman yun. The Holy Spirit, kung mapasan kag butang, di ba? Bugat, bugas, bata, imong babahon, sound system, basta something bugat. Di ba ang atong shoulders, intel, strength, kusog. So mo ni gi-describe karon ang Espiritu naghatag kusog, kusog nga hangin. The Holy Spirit is the one who strengthens me. The Holy Spirit is the one who gives me kabaskog, kadasig, kalipay, inspirasyon. Mo na ang Espiritu Santo. Okay? Source of strength. Naibata nga nagbisikleta. Nisimba siya sa katedral. Unya, nagbike man siya. Kita niyang pari nagsutana. Ningon ang bata, Father, pwede ba na ako ibilin akong bisikleta? Pwede na ako ipark akong bisikleta sa kilid sa katedral? Ningon po si Father, okay ra na dong. Salamat, Father. Ayaw ka bala ka dong kay bantayan na sa Espiritu Santo. Naguna-una ang bata nga, bantayan gyud iyang bisikleta sa Espiritu Santo. Ingnan siya pare sa ato ta sulod simbahan ta. Sulod sa simbahan, nangadji silang luhod ta, mangadji ta. Pagpanguros na, ingon ang pare sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang bata, ingon siya, sa ngalan sa Amahan ug sa Anak. Amen. Ingon pare, wa may gigapili mo Espiritu Santo sa Father, di nato disturbuhon kay nagbantay mo to sa bisikleta nako, di ba? Simple. Para sa bata, the Holy Spirit is guardian. Amen. Protector. Bantay sa bisikleta. Bantay-bantay lang na, pero mo ng Espiritu sa Ginoo. Move forward. Source of holiness. Holiness. Di ba sa gospel, mingon din the Holy Spirit is like a gentle breast. Gentle breast. Kanang ginhawa sa Ginoo. Now, as the Father has sent me, so I send you. Gihoy panday niya ang iyang mga apostoles. O sa'y nahitabo sa unang ginikanan, tao. Di ba giporma sa Ginoo gikan sa clay, abog, yuta.
Gipurma niyag tao na ay mata, na ay ilong, na ay tiil, na ay kamot. Unya paghuman niyag purma, gihuypan sa Ginoo. Paghuyop sa Ginoo, receive the Holy Spirit. Ang bata, ang katong yuta, nakaginawa, nahimo siyang tao. Muna, kita gikan tas yuta. Mubalik na ta sa yuta. Kinanglan, magpayuta ta. Buot pasabot na ko, be humble. Ayaw paghambugiro, inabugira. Kay palik na katas yuta. Nahimutang kita tungod na Espiritu Santo. Kanang ginhawa sa Ginoo nga gihuypan ta niya. Huypan ta ka, tao na ka. Oh, we have life, we have power. Mao nang Espiritu Santo. Unya karon kanang magbinuotan ta. Isa man ang nakahimo tang binuotan ta, di ba? Sa Ginoo, Espiritu Santo. Kanang musimba ka, kanang muamin ta sa atong papagmama, kanang mutabang ka sa mga makililimos, kanang pagpaubos ta, kanang musabot man ta. That is the inspiration of the Spirit. Huypan ta ka. Di ba kabantay mo? Ay tayo masakiton, ato na kas manabalay, patuthuan din ka. Tutho. Niya ang manabalay kay wag ibay patutbras na. Natuthuan din kasi keke, no? No. Tutho. Power. Healing. Kuha ninyo, connect no? Connected yun na. Espiritu Santo, sama sa hangin nga kusog, gamhanan. Espiritu Santo, mao siya ang source of holiness. Mahimo kang balaan nga tao. Nga naman, because in everything we do, it is powered by the Spirit of Jesus. Amen. Mao na ang Pentecost. We celebrate today Pentecost because of the Spirit working in us. Humanin ng misa, mag-grand raffle ta. No? 500,000. First prize. Second prize, 300,000. Third prize, 200,000. Natay kita wag 6 consolation prizes at 50,000 each. 200,000. Napagitay 10 consolation prizes at 20,000. 9-10 kabok prizes. Human sa misa, mga 9:30 or 10, so good ata din Unya, nagkuhan pa man sila ito, nag-encode pa sa makadaog karon kay inyong matong ticket kay gipalit nga na-encode na pagawas sa ticket kay bulaman, makadaog na gyud mo. Munang mangayo tagtabang Espiritu Santo nga ang makadaog unta sa 500,000 ma-inspired siya nga siya mismo siyang kagulingon. Pasalamat sa Espiritu Santo itagaan nindot nga gasa mo nang dili na nga namo i-announce ang pangalan, numero lang. Kay kung announce ang pangalan, unya ako'y nakadaog, unya nakautang ko, sundon ko sa akong giutangan. For protection, sekreto ng nato, anyway, naka-record naman. Dili na to i-announce ang pangalan, kay bawang na may makadaog. Nga naman, basin niya, sunod-sunuran ka. No? Anyway, ganun lang ang ato Espiritu Santo. No, mga liupo ta, basin niya ako'y makadaog. Basin niya kung ikaw makadaog. Siya na'y bahala nito. Salamat sa Ginoo. We gather, we celebrate because we are powered by the Spirit. Amen. Palakpakan na to ang Ginoo.